Kapin sa 8,000 ka mga job vacancies kung kahigayunan sa pagpanarbaho ang gitanyag sa 51 ka mga kompaniya sa mega job fair nga gipasiugdahan sa PESO Lapu-Lapu City karong adlawa. 20 sa mga kompaniya nga misalmot, mga locators sa Philippine Export Processing Zone. Siluan mayroon din sa report. Blockbuster ang linya sa mga aplikante nga nisalmot sa mega job fair sa usa ka mall sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Alas 11 pa lang kaganihang buntag, kapinasa libo ang midagsa ug nangindahay nga makatrabaho, hinungdan nga naokupahan na usab ang gawas nga bahin sa sinihan sa mall kay napuno-puno na ang sky bar diin gimontar ang mga lamesa sa mga kompanya nga nisalmot tungod sa kadaghan sa mga aplikante. Ang fresh graduate nga si Christian J. Magdadaro nga tagalungsod sa San Remigio mituyo lang gayud pagbiyahe paingon sa Lapu-Lapu City karong adlawa human makabalita kabahin sa job fair. Industrial engineering ang iyang nahuman ug gikalipay niyang daghang mga kompaniyang misalmot nga mamahimo niyang maaplayan. Nang nindot siya nga experience bitaw labi na sa pagpang-apply kay first time gina ko mga-apply og trabaho nang nagipagyapo ng kulba sa kongkon. Matod ni Kim Francisco, PESO Manager sa Lapu-Lapu City, sa 51 ka mga kompaniyang nisalmot sa Mega Job Fair, 20 niini, mga locators sa MEPS 1, MES 2, Cebu Light Industrial Park ug Cebu Business Park. Variety kay sa mo nang kung nakita ninyo gidagsa kita karong adlaw maski og haliding dako. Samtang gibutyag ni Architect Manuel Cortezo, Zone Administrator sa PEZA Mactan Economic Zone, nga nunod sa Philippine-US Reciprocal Tariff, ubay-ubay sa mga kompaniya nga nagbase sa China, nagplano ng mobalhin dinhi sa Pilipinas ug lakip sa ilang gitanaw. Ang mga Export Processing Zone dinhi sa Sugbo, ilabi na sa Lapu-Lapu City. So marami na to ng mga company na to. We've been shepherding them with the application. Sinasamahan namin sila with regard to their site inspection sa mga hindi lang sa Mactan Economic Zone 1 and even sa Mactan 2 sa Cebu Light Industrial Park and even doon sa Naga Valley and sa iba pang mga location ng economic zones. Samtang matod ni Architect Cortezo, nakapahibaw na kanila ang usa ka electronics company sa MEPS 1 nga nihunong na sila sa ilang operasyon niadtong milabayng buwan, diin moabot sa usa ka gatos ka mga trabahante ang nawadan og trabaho. We also had this engagement with them, interview them kung ano ba ang pwede namin gawin para ma-save namin yung company. But ang primary reason why they are moving out is actually the lack of orders. Hinuon malaumon ang PESO manager nga makatabang ang sunod-sunod nga mga job fair nga ilang gipasiugdahan ngadto sa mga na-retrench nga mga trabahante sa MEPS. Sukad 2023, moabot na sa 11,000 ka mga trabahante sa MEPS ang nawadan og trabaho tungod sa mga gipatumang retrenchment, redundancy, restructuring ug paghunong sa operasyon sa mga locators sa MEPS. In fact, there are months nga mo conduct ang job fair ikaduha, no? Duha ka job fair sa usa ka buwan. So almost every month, no? August pa lang pero naka-11 na ta ka job fair. We are profiling those workers, no, in cooperation with PESO, and we will refer them for wage employment. That's why we're grateful that the LGU Lapu-Lapu Job Fair through PESO is offering this kind of job fair. To do this more often, because to fill up the 8,000 job vacancies is a challenge. But with PESO, Mr. Trabaho, and ZA Attorney Loy Cortero, we can make this possible. Maybe we will make another 3 events again next year. Alas 3 karong hapon, niabot na sa 1,944 ang nang-apply sa Mega Job Fair, diin 230 niini ang mga na-hired on the spot. Sa 230 nga na-hired on the spot, 70 niini mga locator sa PEZA. Uban ni Marlon Malgazo o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.